ang iyang mga pagtulunan, tanang sugo, tanang pulong, gilaraw, aron buhaton, dili lamang tanawon sa mata o dunggon sa dalunggan. Mayong adlaw mga igsoon, kini si Gamaliel Redico, usa ka Configuration Stage 2 Seminarian sa Archdiocese sa Sugbo, nga ania karon sa Seminaryo Mayor de San Carlos. Muhunong usa kita o mamalandong sa pulong sa Dios. Ang ebanghelyo karon nagpahinumdum kanato sa usa ka kamatuoran nga makalipay ug makabalaka usab. Dili ang tanang musulti, Ginoo Ginoo makaangkon sa gingharian sa langit, kundili kadtong nagbuhat sa kabubuton sa Amahan. Diretso kaayong gisulti sa Ginoo nga ang pagtuo dili lang bahin sa mga pulong nga atong masulti o mga doktrina nga atong masaulo. Kinahanglan makita kini sa atong kinabuhi. Sa sinugdanan sa pagpanudlo didto sa bukid, naghisgot na ang Ginoo sa mga tawo nga daw matarong ang kinabuhi apan ang ilang pagtulunan makapahisalaag sa uban. Karon, lahi ang iyang pasidaan. Adunay usab mga tawo nga nagtudlo og eksaktong doktrina, Kristiyano kaayo paminawon, apan ang ilang kinabuhi supak sa ilang gitudlo nga pagtuo. Si San Pablo miingon, naila nila ang Dios sa ilang mga pulong apang gilimod nila sila sa ilang mga buhat. Pasabot, ang tinuod nga pagtuo dili usa ka pamahayag, usa kini ka paagi sa kinabuhi. Ang Ginoo mismo nagpaila unsay kabubuton sa Amahan, ang mutuo sa anak ug ang pagkinabuhi sumala sa iyang pulong. Ang pagtuo dili lamang ang pag-ila ni Kristo, kundi naglakip kini sa pagsunod sa iyang kinaiya ug lihok. Mao nga gikan sa mga pagtulunan, mihatag og sanglitanan ang Ginoo. Nasayod siya nga adunay mga tawo nga muila sa iyang pagtudlo apan dili gayud mosunod niini. Mao nga iyang gigamit ang hulagway sa duha ka magtutukod. Wala siya miingon, ilhon ko nga maalamon kamo, kundi sama siya sa tawong maalam. Ug kinsa man ang atong gisundog, si Kristo mismo, ang tinuod nga maalamon nga nagtukod sa iyang balay, ang simbahan ibabaw sa lig-on nga bato sa pagtuo. Busa, ang pangutana karon yano apan lisod. Nagpahimutang ba kita sa bato o sa bahas? Ang pagtukod sa bato mao ang pagtuo diha ni Kristo. Muoy muhulma sa atong mga pulong, mga buhat, pagtatra sa uban, pagpasaylo, pag-alagad sa kabos, ug pakigbisog sa atong mga kahuyang. Ug busa, ang atong balay mo barog, dili tungod sa atong kusog, apan tungod kay nagbarog kini ug ibabaw ni Kristo. Amen.